Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala. Dini nga atong tulumanon, kahanginan, C&A, Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no pizza 3 na kini sa bulan sa Pebrero. Nahala, kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra ko kayo pa dahil wala na ko problema. Natumar na ba nimo ang imuhang mga resita? Ay wa na pa dahil sige ra kog tumar gyud. Nakahuman na kog tumar ganin ako magpamahaw. Really good. Ikaw Mr. Cheng, kumusta naman yung mga resita? Wala pa ko resita pa, no? Doon na ako sa sakit-sakit pero ako tumalam bisan sa gitambal sa kineng sulti sa doktor ba. Very good, very good. So kamusta naman mo mga higala? Naghinaot ko nga na kamong tanan sa Kapiskay pangluwas ni ining kamudtuhon. Hala no? Ato dahil nga timbayaon usab og mayang mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato apod nga mga kaigsunan sa DYWC Teleradyo, nga padayon usab nga nangalagad. Of course, ang ako ang partner din ha, si Sister Pritchie Umbak. Okay, masab si Ading, si Elmer, si Sunny Boy. Ang usaw ako kaila sa usa, no? Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay. No, piskay kayo nga panglawas. Ato dahil nga timbayaon usab og mayong mudto ang atong mga lay ministers, no? Ang atong mga lay ministers lukop Kabisayan ug Mindanao nga maabot sa ato ang pagsibiya. Labi na gayud sa ato ang Facebook page, mga gitawag natong media platforms. Okay, no? Nahala, no? Mayong mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga na kitang tanan sa Kapiskay panglawas. Sabi no ari kita mahigala sa CBCP News nato. Pope's Mission Day message. Matud pa niya, mission is a tireless going out. No? Sa ito pa, ang mission mao'y gawiunon nga dili ug dili magpadala sa kaluya. No? Sa ito pa, mao kini ang trabaho nga di bisag kapoy dili gyud ka magpadala. No? Matud pa sa atong talahurong Santo Papa sa iya usab nga mensahe atol sa gitawag na to Angelos, pag-ampo dito sa Angelos dito sa Vatican. Balita sa Panama, Cardinal Lacunza, no, ay obispo sa Panama nga nawala sulod sa tula ka adlaw, nakaplaga na. Pero adunay problema, medyo na disoriented gamay. Natungod na siguro sa kagulungon. Hinoon, panayon gihapon ang kalipay sa iyahang mga kaubanan nga mga kaparian o kaobispuhan nga bisan sa duha ka adlaw nga pagkawala nakaplagan na yung pagbalik si Cardinal Lacunza. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa ato ang mga buhaton ni ining kamudtuhon mahigala. Abi no ari kita sa atong Saint of the Day. Abi no ang atong Saint of the Day karon. Sigun diri sa atong listahan, walay lain kung dili si. Okay, no? Saint Blaise. Saint Blaise or San Blas. Si San Blas mga higala. No, okay, no? Kini si San Blas, no? Pebrero 3. No? Pebrero 3. Si San Blas, usa kini siya ka matud pa obispo, no? Dili pud ordinaryo ni si San Blas, no? Usa kini siya ka obispo sa Sebastia, Armenia. Dunya sa diha nga adunay mga pagpanglutos, no? Ni kagyo kini siya sa usa ka langob ug didto kauban ang mga mabangis nga mga hayop. He was captured and of course a mother approached San Blas and asked him to cure the fishbone lodge in the throat of her son. Sa ito pa, sa diha nga nadakpa na kini si San Blas, tungod lagi kigilutos man ng mga Kristiyanos, doon ay usa ka inahan nga miduol kaniya nangayog panabang tungod kay doon ay bukog nga nasangit sa tutunlan sa usiyang anak.
ug kani matud pa giayo kini ni San Blas muna nga na naila siya sa iyahang pagkamayng tawo ug gani he was also martyred. Unya ang maong gihimo ni San Blas gihinumduman usab panahon siyang kapistahan no nga maghimo kita og krus formado ka kandila dayong ibutang sa liog sa mga gusto usab nga matabangan sa ilahang sakit sa tutunlan ug ingon manusab sa sakit sa tibuok nga lawas. Mao kadto higala ang atuang saint of the day karon si Saint Blaise or si San Blas. Okay, pero arita bang higala sa atuang ginagmay jolo joke. Okay, ganyan ang buntag no nalimot ko ganyan ang buntag may higala sa atuang joke. So maayo nga balik ko na to. Ato mga joke ginagmay. Okay no, usa ka imnahan ang giduol ang iyang anak, giduol sa iyang anak, miingon ang mata. Ama, unsa man anak? Tanawa na gani akong gidrawing. Ikanindot man lagi ni. Dunay kuan kanang kining unggoy nga bayi ug lunggoy nga laki. May man kang drawing anak no? Dili man ang mga unggoy ama. Unsa man ni? Kamu man na si Papa o Mama, Papa o Papa, ikaw o si Papa ang akong gidrawing. Kamu man na, dili man na mga unggoy. Mao ba di ay ang samgo? Tuo man kung unggoy Papa nimo. Ug ako pod unggoy ko. Joke ba yon? Joke na dugay to, malain. Ang lain, lain nga joke mga higala, no? Dunay taga Manila, no? Nga niabot sa usa ka lugar. Nangutana siya sa usa ka tigulang. Mom, where do you get your water? Asa man gikan ang inyuhang kini ba ang inyong tubig ba? Dito na nakuha sa subang inday. Ha? Drinking water? Mainom dahil ni tubig ina suba? Ay, depende na nimo inday. O imo ba ng tunlon rikta o imong usapon? Imo ba ng imnon o imong usapon? Depende na nimo dahil. Joke ba yun? Joke na dugay ito dahil mamilain. Okay. Ato dahil nga timbayaw nung may mundo nga ato ang talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Of course, ang akong mga gawiks, no? Si Father Christian Durango ug si Father Onisimo Durango. Managsuon ni sila. Of course, pag-umangko ni Father Frank Buminciano. Pero padayon tamang higala sa atuang mga pagtuludan. No, ari kita sa mga pangutana. Father, kaman. Ari kita mahigala sa atuang mga pangutana. Is missing a Sunday Mass a mortal sin? Ako natanggit ito bang mahigala na pwede rin nagdili basta doon na kay legal nga rason. No? Wala kay nagmasakiton ka, pwede rin na, dili na ka pwede rin kang di makasimba. Nagbantay kang masakiton, pwede rin nagdi ka makasimba. O baka wala kay masakyan, layo kayo imong lugar, pwede rin nagdi ka kasimba. Ingon na. So muna siya yung mga kanang gitawag nato ground nga dili ka mortal sin. Pero gawas pa na mortal sin juga kung dili ka simba ng Domingo ka. Pero ara na ta mahigala sa atuang mga pagtulunan. Okay, pagtulunan ta mahigala. Unang pangutana. Father, kanang unsa man ang gitawag og popular religiosity. Popular religiosity. Okay. Popular religiosity is the religion of the common people. No, manalo popular manghigala, no?
mao kana ang relihiyon sa mga common tao. Niya dunay mga meaning, no, ginagitawag natong definition kung unsay popular religiosity. It is a religion of the common people, and it is paying more attention to ritual practices in order to obtain help from the divine. Kung sa ato pa, ang kining popular religiosity more on ritual practices in order to obtain help from the divine. More on body language, communication through the body. Muna siya mga popular religiosity. Pananlitan, unsa man, kining sinunog, because popular religiosity man eh. Kining kanta, kanang gitawag na to, mukuyog ta sa kwan. Kana bitang mukuyog ta sa procession sa gitawag o kining kana bang translasyon, no? Kanang matimpong kuan sa Quiapo, no? Muna mga popular religiosity. Unya, dunay uban nga ilang gitawag og fanaticism, no? Ang ato ang popular religiosity. No, gano man, tungod kay matud pa nila, nahimo naman ninoong superstition ang atua nga kanang popular religiosity. Well, anyway, kita pod gi-encourage ko nato ang atong mga tawo nga butangan gyud pod nila og kahulugan ang ilahang gipanghimo. Nya dili sila mo fall into fanaticism. Kay unsa man ang fanaticism? Willingness to sacrifice for the good of other people, expression of our faith. But let us not stop there. Let us also let us also put into practice the meaning of these practices. Sa ato pa more on the meaning, no, not kay ang uban manggod sa popular religiosity usahay murag dili na kay sila concerned sa ilang meaning kana bang kahulugan, more on the practices na lamang yun. So which is medyo kulang, no? Kana bitang usahay magsayo-sayo, nya ano man nagsayo-sayo magkadina. Gayud lang. So dili na sa maayo, no? Dili na siya pwede. Dato pa unsa ganito, popular religiosity is the religion of the common people. Anya, the paying more attention to ritual practices in order to obtain help from the divine. More on body language ang popular religiosity. Anya, usa sa mga sample popular religiosity mao katong translasyon o baka kining katong translasyon ba sa mahal nga imahe sa Senyor sa kanang gitawag natong Black Nazarene nga gilibot siya, no? Mahimo siyang fanaticism kung matud pa wala na to ma-put into practice the meaning of this devotion. Sa to pa more bitaw gyud ka sa action language pero sa kahulugan wala na ka, no? Wala na ka maka huna-huna ni ana. Bueno, mo na gitawag na tong fanaticism na. So kanang popular religiosity kinahanglan nga dili gyud ka mahulog paingon sa fanaticism. No, sa ganito yung fanaticism. Fanaticism is unreasonable superstition. It is an unreasonable devotion or superstition. Sa ito pa, wala na ba magamit na bitaw ba sa saktong pangisip? Murag diha lalapit ang problema. Okay? Lain nga topic tong higalain nga. Further, the church, unsa man gyud kining simbahan? Ang simbahan, tinukod gyud mismo ni Kristo. Sa unsang paagi? The church was instituted by Christ because He called the 12 apostles. Peter as the head represents, that is, the 12 tribes of Israel, foundation stones of the New Jerusalem. No, sa ato pa, kini daing simbahan, nahimo kini siya nga tinukod ni Kristo, pinaagi sa pagtawag niya, no, sa 12 ka mga apostol. Unya, number 2 is sharing in Christ and His power, but also in His love. Sa ato pa, kung gusto ka nga pangandoy nimo nga makasunod kang Kristo, nya mo share sa iyang pagka-Diyos, apil usab niya na ang pagpasa nimo sa imong krus. Ay kalimutan na. Number 3, by all His actions, Christ prepares and built His church. Sa ato pa mismo si Kristo gyud ang naghimo sa iyang simbahan. So doon na si Father Darwin Bangkit Cano. No, doon na kunoy nakikinabi niya nga pastor, igipangutana si Father Darwin
Sa man pader, naluwas ka na ba? Ingon na. Niingon ko no si Father Gitcano nga, wala pa. No, wa pa man tama, wala pa may final judgment. Unya na ta makaingon nga naluwas na ta kung nakuan ka ng gitawag na ito, nahimo na ang final judgment. Ganyan. Sa niingon ang pastor ko no, ako gud kay ako ni tuo man gyud ko nga naluwas na ko. Niingon si Father Gitcano ko no nga, amo ba ni tuo na jud ka nga maluwas ka? No, di ba ka nang maluwas o si pasabot ni ana, tuwa na sa langit. So, anong ni apa man lagi kas, na pa man lagi kas kalibutan. Nabiyaan kas kuan. Nabiyaan ka service. Ingon ni ana. Sa ingon ni ana po, kalantip ang pangisip ni Fathers kining Gitcano, no? Darwin Gitcano, no? Usa sa mga haligi sa simbahan Katoliko sa pagpanalipod sa atong pagtuo. Abi no, din na lang ko nakita kutob, ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios o kay gahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.